sa imong gugmanga walay suko. Dugang intentions halad pamisa sa kalag ni Jesus girat sa tanang kalag nga wali naghandom kanilang naghalad Susana dos Santos Hontiveros ug ang tibuok pamilya. Halad sa kalag nila ni Ricardo Natividad, Maria, Francisco, Atiliano, Salud, Maxima, Tomas, Victoria ug Veronico sa tanang kalag nga wali naghandom ang naghalad Tripon, Pati, Carison. Halad pasalamat nga to kang Santissima Trinidad, Señor Santo Niño, Mama Mary, inahan sa karunang panabang, Virgen de los Desamparados, Nuestra Señora del Patrocinio de Maria, Santa Ana, San Joaquin, Santa Teresa sa Calcutta, San Guillermo de Aquitania, San Isidro Labrador, o sa tanang mga santos ug santa sa langit, sa tanang mga anghel, ug alang sa magrasyang nadawat, ug sa mayong panglawas sa tibuok banay. Ug pamisa sa kalag nila ni Sotera, Dionisio, Merna, Policarpa, Flavio, Lucia, Brehido, Ray Michael, Raciel, Jane, Mark, Joseph, Eugenia, ug Rufino, ug sa tanang kalag sa purgatorio, labi na katungwali naghandom kanila ang naghalad Hermogenes ug Crisilda Bitcher ug ang tibuok pamilya. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, ani anak kita sa ikatulong Domingo sa Kwaresma. Maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala.
Dawata kining pag-angkon ang among kaubos o gitugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala. Matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon sa Eksodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao ug nagbagulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may among buhaton niining mga tawhana, hapit na ko batoon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dada ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dada ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis. Kay nakiglalis man ang mga Israelita o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Umari ka mo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yautang bato sa atong kaluwasan, yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Umari kamo, mga pakita sa pagsimba. Mangluhod kita tuwangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kitang katawhan ngayang gidumala, ang panon ngayang gitultulan. Hinaon
Tantang nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Miriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa kamingawan din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin kinabuhi kita karon, og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibukbo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babayeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Mingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Nining tungura ang iyang mga tinun-an dito sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babayi mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kana kog tubig nga mainom?
Kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurutay. Si Isus mitubag, kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Sir, ang babaye miingon, wala kay timba og lawom nga ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, ang mainom niining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Ang babaye miingon, Sir, hatagi ako ni anang tubiga, aron dili na ako uhawon, ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. O giingnan siya ni Isus, lakaw, tawga ang imong bana, ug balik nganhi. Wala ako'y bana, mingon ang babaye. Si Isus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo, ug ang lalaki nga imong gikaipon karon, dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako. Ang babaye miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, Babaye, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili magsimba sa amahan dinhi niining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mingon kaniya ang babaye, nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakigsulti kanimo. Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babaye. Apan walay usa kanila nagkapangutana sa babaye kung unsay iyang gusto. Ninangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babaye. Unya gibiyaan sa babaye ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo. Ngari kamo ug tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nagadto kang Jesus. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an miagda kang Jesus, Rabi, kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay,
May nagdala ba ka kaniyang pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awan ninyo ang kaumahan. Hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagoe. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Hesus, kay ang babayi miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila. Ug nagpabilin siya didto duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti ug giingnan nila ang babayi. Mituo na kami karon, dili tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayod ang manluluwas sa kalibutan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Giuhaw ako. Giuhaw ako. Usa kini sa mga pulong ni Hesus samtang siya nagbitay sa krus. Giuhaw ako. Mga katapusang pulong, diin iyang gipasinati o gipakita kanato nga siya Dios ug sa iyang pagkatawhanon makasinati pud siya ni anang kauhaw. Mga igsuon kita nga nagpanaw pa ni ining kalibutan, adun na usab ni ining pulong uhaw, diin masinati nato physically o spiritually. Physically o spiritually. Dili nato kini ikalimod tungod kay apel ni kini sa ato ang pagkatawhanon. Gani sa unang pagbasa, ang mga tawo nagbagulbol kang Moises tungod kay giuhaw pag-ayo. Nagbagulbol sila. Ilang giblame si Moises nga nung gidalaman kami nimo ni ining disyerto. Mga matay bidinhi. Uhaw na kayo. Matud pa nila, may pay way makaon kaysa way mainom. Kay pait kayo ug way tubig. Nagbagulbol sila. Ug si Moises nagampo. Ug ningon siya, unsa may akong nabuhat na ining mga tawhana? Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel. Ug una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong singkod
gibunal ngadto sa bato. Ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Tungod sa pagtuo ni Moises, misunod siya sa Ginoo ug yang gibuhat ang sugo ug tuod man nakainom ang mga tao. Uhaw. Sa Ebanghelyo, usa ka babayeng Samarianhon, kung bantayan ninyo ang iyang istorya, gipakita madinhe nga ang Hudiyo ug ang mga Samarianhon walay panagsandurotay murag mortal nga kaaway. Mulihay gyud ni mga Samarianhon sa mga Hudiyo. Mao ning kining babaye nga nangalos kay giuhaw miadto sa atabay udtong tutok. Nganong udtong tutok? Tungod kay maulaw man siya sa katawhan. Nganong maulaw siya? Tungod kay nagpuyo siya sa sala. Pader, nganong nagpuyo man siya sa sala? Kung naminaw mo, pag ingon ni Jesus, hatagi akong tubig, o giingnan ni Jesus, lakaw, tawga imong bana. Ingon ang babae, wala man ko'y bana. Ingon ang si Jesus, husto ka, honest ka. Kaya nga no, kalima ka na maminyo. Oh, kalima na maminyo. O ka ng lalaki, buti pasabot ikaunom. Ka ng lalaki, nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ka ng imong gitugan kanako. Wala kay bana. Nagpuyo sa kauhaw kining usa ka babaye. Uhaw sa tinuod nga gugma. Daghan kay siyang lalaki iyang gipangita ang tinuod nga gugma. Way klaro nga relasyon kay walay connection. Ug tuod man sa iyang pagkahimamat ni Jesus, simple nga pagtagad ni Jesus, simple nga pag-ingon ni Jesus, paimna ko, naka-feel ang babae, uy, makahatag sabday ko, uy, importante sabday ko, uy, naaday nag-care na ako, kung dito na able kining maong babaye atubangan sa Ginoo nga sa iyang pagkalos dito dili lang kauhaw di ay physically but uhaw spiritually nga nagtuo siya o wala na mutagad kaniya maulaw na siya mapakita sa katawhan. Apan naa ang Ginoo mitagad kaniya ug didto na satisfy ang iyang kauhaw. Mga igsoon, ingon ani sab kita sa atong kinabuhi, may sama kita ni ining maong babaye, daghan tag mga kauhaw, malukop tag pangalos. Kung naatay kwarta, mamalit tag mga butang, nagtuutag ka na mo'y makalipay ka na to. Apan kulang. I want more. I want more. Kulang. Di ta makontento.
Sa kalibutan karon ang mga bata, unsay problema? Nobody cares. Maunay ilang gibati karon. Nobody cares. Si mama, wa man lang mangumusta. Kumusta ko sa eskwelahan. Sige lang hatag balon, pero wag gid mangumusta. O ako abagin ang gisuddan. Si papa, busy man sa embarkada, busy man sa sugal, busy man sa scatter, busy man sa cellphone. Nobody cares. At to sa eskwelahan, iyahin na lang sa cellphone. Nobody cares. At to sa mga barkada, iyahin lang sa mag-cellphone. Gatapat, pero naami, tagsa-tagsa ka mga cellphone. Iyahin lang scroll. Nobody cares. Disconnected ta sa usak-usa. Mauna nga, uhaw kita. Uhaw. Mauna usahay, mo seek validation. Magpatagad. Aron tagdon. Nga usahay, ma-overacting na. Magpatagad, bisag dili tinuod nga mga news, fake news. Share. Kaya aron lang na ay mo view, mo like. Sa panahon nga murag wa may mutagad sa ko istorya, I want to express what's in my mind. Daghan kong gusto istorya, murag wa may maminaw nako. Adto na lang ko sa Facebook, mag-post na lang ko kay ang Facebook nagaingon man, what's on your mind? Post ko dito. To seek validation. At mangita og kakampi. Tungod kay uhaw. Uhaw. Sa tinuod nga gugma. Mo ni mga kaigsuunan, usay mamisguided ang ato ang pagpangita sa tinuod nga tinubdan sa gugma nga ato ang gipangita. Mao na matod pa ni Mother Teresa of Calcutta. Nagtagad siya sa mga masakiton, si Mother Teresa. Abaningon siya, the biggest disease today is not cancer or tuberculosis or leprosy, but the feeling of being unwanted, uncared for, deserted by everybody. Nganong maghikog ang uban? Tungod kay feeling nila, nobody cares. Uy, makasabot na ako. Puro silang bashing. Why pulos ang akong kinabuhi? Bashing. Because we prioritize correction rather than connection. Si Jesus, wa siya mag-correct sa babae. Wa niya hukmi og husgahi ang babae. O ikaw makasasala ka. Ikapila naman na nimong bana. Wa niya hukmi. Apan, iyang gipa-feel sa babae, I care for you. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan, magubuhat sa langit og sa yuta, ug ang Hesukristo nga nagabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilibaw, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit nagalingkod sa to sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan.
Gikan dito mabalik siya aron pagkukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Amahan, kansang kabubuton, maoy kalanon sa iyang bugtong anak si Jesucristo. Puno sa pagsalig, ipadangat nato ang atong mga pangamuyo diha sa pag-ingon. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Ngang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton unta niya kanunay ang kabubuton sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ngang mga nangulo sa gobyerno, kanunay maglantaw alang sa kayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa matagdag kong desisyon sa atong kinabuhi, pangitaon nato kanunay ang kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ngang mga batanon manggihatagon ug malipayong motubag sa tawag sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ngaymon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, pilion nato ang Dios kay kita iyaman. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, gibuhat mo kami alang kanimo, ikaw ra ang bugtong tubag sa tanan nga among gipangandoy. Hatagi kami sa grasya aron sa kanunay among tumanon ang imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo aron ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagi sa pagpugong sa kaugalingon aron nga kami nga mapahitason makabadlong kanamong mga makasala ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon. Makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Dosa God.
sa kaitaasan. Ay kun ang nag-aanhi sa ngalan sa Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nahabahan ang si Kristo, si Kristo, siya mo balik gani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan hining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, o banilayo among Papa ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Harian, ang gaum ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace be with you. Panagdait maanaa kaninyo tanan.
nami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, miingon ng Ginoo, mahimo kini diha kaniya nga tubod sa tubig nga magasugwak ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kalawasang dayon, ug nabuhong kaming aniya sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo, nga kining among gihimo pinagi ning ining sakramento, matuman unta pinagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Kay Kwaresma man, sa akong pagpasalamat, dili lang sa tamhatag sa tuang pakpak. Ato lang pasalamatan ng Ginoo sa hilom nga pamaagi. Salamat sa mga pilgrims and offerers, ang CWL, ang mga kaubanan. Salamat sa mga nag-donate, donations na dawat, gikan sa Mongaya family, 2,000. Gikan sa G. Brian Motor Parts, 2,000. Reynald and Vincent Pelumino, 1,000. DCM Flower Shop, 1,000. Felicio Family, 1,000. MTX Beacher, 1,000. Total donations, 8,000 pesos. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaambit sa mga grasya. Cash summary, 48,890 ang kwarta niya ging simana, plus donations nga 8,000 nga gibasa karon, total cash 56,890. Kuan sa mga nagasto nga mga buwak sa karo ni San Isidro ug Mama Mary nga 2,000 size ang sobra sa 56,890 minus 2,600
ang cash on hand as of March 7, 2026 na nasa 54,290 pesos. Salamat. Unya, adunay pakumpisal o Parish General Confession karong Marso 27 alas 6 sa gabi onwards. Marso 27 alas 6 sa gabi onwards adunay pagkahimuon nga Parish General Confession. Hangtod gabi na. Paningkamot mong makakumpisal kay maghuot unya mo sa Semana Santa basin og moabot ang panahon nga dili mo kakumpisal kay naaman tay mga misa ni ana. Miyerkules adunay Pasos, Huwebes adunay Last Supper, Biyernes adunay Veneration of the Cross. So mas maayo ni General Confession March 27 gabi ka na, mas maayo nga makakumpisal mo. Kato mga ulawan nindot na ikumpisal kay ngit-ngit, ha? Ngit-ngit. Saan pagkumpisal pader? Oh, basic ha, balik ta sa pagpangumpisal kay daghan pang kanang pahinumdumanan kay nakalimot saan pagpangumpisal. So una, dool kas pare, bendisyon ni ako padre kay ako nakasala. Manguros. Kaduha, pila na katuig, duha na katuig, usa ka tuig, 10 ka bulan na padre, sukad sa ako ang katapusang kumpisal. Manay kaduha, ikatulo, mao kini ang akong mga sala. Nga ilatag nimo, isugid ang imong mga sala. Unya, ihapa kapila ka na makak, kapila ka na malikas. Saan pag-ihap padre pertibang daghana adto pila na katuig. Ang pag-ihap ana mingon ra ka sa usa ka semana na ako'y mga katulo ko makapamalikas. Sa usa ka buwan padre magkapangilad kog kausa. Minana ang pag-ihap, ha? Mas isulti ninyo kay mas nindot ng mas malimpyo ang samad kung kini inyo haging palimpyuhan gyud ang bisag pinakasuok ni ini, ha? So isulti. So sa kasemana o sa kaadlaw makapamakak jud kog kaduha, kausa. No, sa tulo ka tuig pila ka adlaw na. So amo ana nang matimbang-timbang. So ingon ana ang pagkumpisal na adunay examination of conscience nga tinud anay gikan sa kasing-kasing tungod kay ikaw nasayod unsa ang imuhang mga kasalanan. Unya, salamat sa liturgical volunteers, ang lay minister, lectors and cantors, ang ato ang mga servers, altar servers, ang ato ang youth sa parokya nga mananingkamot nga mahimong live kini ato ang Santos nga Misa o especially sa ato ang choir. Salamat ninyo. Wala lang sa pakpak, ha? Salamat sa inyong kanunay paghalad sa inyong kagulingon alang sa kahimayaan sa Ginoo. Unya human sa misa adunay tay pagahimuon nga prosesyon. Kay nasabutan man nga every first Saturday of the month atong iprosesyon ang mahal nga Birhen Maria. Akong tawgon ang mga kabataan pag-ani sa atubangan. Manindog tang tanan aron ato ang iisa ato mga kamot pag-ampo alang sa ato ang mga kabataan. Langitong Amahan, salamat sa matag adlaw nga kanunay nagpadagayday ka sa mga grasya nganhi kanamo. Salamat nining gasa sa kabataan nga ani karon sa among tubangan. Ginoo, nasayod kami nga dili sayon ang panaw sa ilang kinabuhi. Kung adunay mga kauhaw, tagbawa kini sa imong presensya, pinagi sa mga tawo nga maoy mahimong instrumento sa imong presensya ngadto kanila aron sila kanunay magasubay sa sakto ug mayong dalan padulong sa imong gingharian. Kini imong gipangayag pasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo nga naka sa
Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sigdan, karon sa gihapon, mga tiigan nga walay katapusan. Amen. Balik sa lingkuranan. Katapusan di ay, sa dili pa ko manalangin, ang gitawag nato ni Paschal Triduum. Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, banhaw. So kini nga misa sa Huwebes, Biyernes, ug Sabado, usa kini ka misa. So kung mosimba mo Huwebes, unya dili na mo mosimbag Biyernes, putol ang inyong gisimbahan. So mosimba mo Huwebes, Biyernes, Sabado sa gabi Ha? Paschal Triduum. Hinahinay tagkat-on kay basin unya og ang uban kanang mosimba lang sa Huwebes, unya or dili mosimba sa Huwebes, Biyernes lang mosimba, dili. Putol ang misa ni ana, ha? So sa Huwebes dili matapos ang misa. Last Supper, ni kagabi vigil, unya ni kaugma, veneration of the cross ra. So ini ka Sabado unsa pa tapuson. So ini ka banhaw pa ang adunay lakat kamo sa kalinaw, maor na. So hinaot nga unta ato ang kuan ning katekesis kay mao ni nabantayan namo nga usahay kulang tas awareness, no? Dili ta kamaong muluhod o tabangan sa Ginoo tungod kay kulang tas ato ang pagsabot niining ato ang gituuhan, no? Self knowledge, the product of self knowledge is humility. Balik ta nga aware ta sa atong gituuhan aron kita mo balik pagluhod at tubangan sa Ginoo kung unsa di ay ta kakulang sa atong pagpuyo niini sa atong kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo, manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang gugma og kalinaw ni Kristo. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw